Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Angay, pautangan na kami ti kwartam, daigatan ko iti pilit ti tricycle gaw. Na, apay awang kwarta. Baro ka pa awan ni gatang mo iti pilit ti tricycle mo. Naiskamak nga rudang gay. Yay. Nagdakkel agad at tinapukaw. Ay, day tanto mga men. Hala, ibagam no manuti ka sa pulam tayo kang ka. Kasapulak ti 5,000 ang gay. Tada pa isukat ka dyan tricycle gaw. Sige. Kang ka, tada idulduloin ko a kwarta. Ay, agyaman na kang gay. Nakasaysayat ka talaga. Managtulong ka talaga ang gay. Tumulong ka. Basta dalaki di maitulong ko. Mabit lang. Nakalaan tayo bulbuludan. Pagbutangan nga ta iti kwartaya, tuya. Awan pa'y maigatang iti naimas sa sidain. Ay, wan nga raw, nagrigat meten ti biyag ta ita. Awan pa'y makukwartata. Ay, wun nga rod Apay nga minasaan ta nagbalin abak na ngaya. Wan nga rod Ay, mangsapol ka man iti mabalinta pagutangan. Tanay, makasidsidakaw iti naimas. Awan pa'y maigatang. Ingka pa'y laang umutang ije tersena ni Marijuana. Ay, sikan ati mapan. Ang padyam nga agpautang day abaak. Imot itan ni Marijuanang. Dinan kayat ti agpautang. Sapay awan naimas sa sidain ta. Pagutangan ta nga ta iti gatang ta. Ato ti ka sa pulam a kwarta, inasilma. Ay, agyaman na, Kapitan. Adan igatang ko iti agas ko. Napukaw kumot nga men, tay pensyon ko. Kasano na po kaumaw? Ay, Jack na puutan ata. Natnag ko iti dalan, Kapitan. Kat idi nagsubliak, iti nagnaak. Awan mo dayn. Ang mga no adan nakapidaw. Ay, nalabit kasta, Kapitan. Sapay kumaata, isubliti na kapidaw. Isa pa kumaata kasta. Ang no awang konsensya ti nakapidaw. Saan mo anam na maisubli pa? Jay la pensyon ko, ti namdama, Kapitan. Tawan matrabaho. Kain saan da ka malagip, dagiti duang anak ko. Nga agnanaad ijay syudad. Ay, una yan dagiti anak mo. Ang bayam, ikagumaan tayo. Kuntakan dagiti anak mo. Tapno sarong karanda kamit. Agyaman na, Kapitan. Alang raud, inakaunta, inakumatang iti agas ko. Ay, uray di mon bayadan tayo ta inted ko a kwarta, ina. Bayamon. Ha? Tulong kun ka. Amom ka day badaw. Agwarwaras dito'y barangay tayo, ama nagtulong ni Kapitan. Aya, anya nga iti tultulong na kuma. Kaskin ni Ina Selma, napan ka no imutang iti igatang na iti agas na. Inikan na, ngamdinan pabayadan. Aya, nay, nagsaya atin no kasta. Siyak mamutagkid daw iti tulak. Na, Winto yang, inakumutang iti igatang tayo iti bagas. Utang kalimutan. Kaya't mo asawan, saan mo to nabayadan? Di nanto pa'y pabayadan tayo utang ni Bakit Silma. Siyak tulaki day na kumpari na. Ala, ingka padasan ti mangibagakan kwa na iti kwarta. Bareng ikan na ka. Ala ka din paray. Pautangan na ko na iti igatang ko iti bagas may. Na, apay ngamin nga awan igatang mo iti bagas yaw. Awan nga rod kwartami paray. Apay nga awan. Kasano ba nga may, kit nabangkrap kami iti mula may. Ay, una yun. Ala na paray, pautangan na ko iti 3,000 laeng. Taigatan ko iti abastume kundi tuyang. Tricky? Uwin paray. Nagdakilan. Sana balik na bayadak tumod paray. Sige. Kasan ka? Ta narigat met no agbisin kayaw.
Pautangan ka iti tricky. Magbayad ka. Ha? Agbayad ka inton adda kwarta. Dalawag. Ay, nalawag pare. Why, agbayad daw. Ito yan. 3,000. Ha? Ne, 3K mat ngagpaisa. Iso, mate. Naglawag at tricky day ta. Inutang mo kaday kin ni Kapitan. Why? Pinautangan na ka magayam ngagpaisa. Makagatang dayto iti half kaban of rice. Karnay, mantika, asain bugoong kandad dumapay. Hinutakak ni Parinteng. Kuna na bayadak ka daw. Ngam, uri di na mo da. Kaya't mo asawain, awan panggap mo amang bayad. Correct. Na, apay ngay adi mo bayadan. Ado mo lati kwarta na da jay. So abayamon. Malangaraw, tainak ijay ilay, inak makitsinda. Maray, agur-uray ka kadimot iti tricycle apagluganam. Won maray, inak makitsinda. Ay no kasta, agpadata. Ala aggidantan nga agpailay. Anya tigatangam ijay ilay, maray. Inak gumulpi iti abastumi kan ni Inteng. Kayat ko apunwan tay ref me. Anya ngay ti ikabil mo iti refyo, maray. Karne, ikan, longganisa a paborito kanda dumapay. Aya, Gumatangak meten iti 50 kilos abagas me. aya. Sana balay, taad da jay tricycle ni Kwarog nga arkila akto. Kasla nagadu itati kwartayo Imbag man. Ay, amumet nga adda basit negosyo, Mare. Aglaklako ak iti beauty products. Uray ni Kapitan, adumot ti kwartana. Nga main, isulat tati pagkamangan dagiti maaw-awanan. Ay, adamot basit urnong na Iso ti ipapautang na. Kahit nasaya at may tagbayad damot amin nga umutang. Aya, Wun, Mare, managtulong ni Inteng. Nulakit, kabailan na. Kapitan, adamang sapsapol kan ka. Paunagak ka de diti opisinam. Sige. Pastra ka. Kasladyar na ti umutang, Kapitan. Na, ay asino day ta aya at tao. Nitunyaw, Kapitan. Aganak ka no di asawa na. Anya? Sige, Kapitan. Mabitla ang tainak ayaban. Kapitan, umutang ako maiti kwartam. Naganak ngamin di bagat ka, kut pinanawak iti ospital. Awan ibayad mi iti ospital. Anya? Awan mo sa baling asit gakong kapitan, no di da kailang. Mano aya. Mano ka diti anak mo? May kabalo di ka ipaspas ngay Anya? Walo. Awan kap. Iso pautangan naman. Nagadugay ang tiputot mo. Anya trabaho. Awang nga raw. Kat ni bakit mo? Anya ti work na. Awan mo lang kapitan. Isa kay anak nga anak. Nga mala. Awan bibiyang ko iti data. Mano ti utangan. Uray 5,000 ko mang. Sus, dagdakal. Awan kapitan. Igatang ko pa'y ngamin iti kanandag iti putot ko. Ay, ala. Kaasi ka may. Iso apa utangan ka. ay na. Umay kan ba daw? Agtugaw kan tamangantan na imas ti sidaan tayta. Ayos. Mangantan to yan. Na imas ti sidaan ta. Adobo a karnit manok kan babawi. Ayos. Mangantan to yan. Italamanin ang makasida kay tinaimas. Ngam kasanon ngay numaibos ti abastuta. Ay, kit adan to manin Alangaro dun, mangantan. Agbaawon ti taraon. Nagmayat mo't ti biyag mo kabadong. Adda kala dita sango ti tirasinak nga agtugtugaw. Awan mo't aramidag maray. Ay siguro, agur-uray ka manen iti mang pamirian daken ka. Nalalam maray.
Apay, kabadong. Di ka agbangkag? Awan nga rod kwarta nga aramatag maray. Awan pa'y maigatan ko iti binay nga imula. Apay. Manabto og latan ti bin-e, di ta sangaw. Ay kito niya. Ay, mangged ka, tapno ada igatang mo iti bin-e. Ay, agpautang ka mga rod iti igatan ko iti binay, maray. Ay, awan may pautang ka. Kundi sa oka nga di ka magayam magpautang. Ay, ingkakat agsapol iti pakitaggadam. Saan ka nga gistambay dito tersina? Inteng, kumusta dagiti imut utang ken ka? Nagbayad da ka din? Agbayad dan tulata. Ni kabadong, nagbayad ka din? Saan pa'y nga raw? Kasanungay nga agbayad dayjay, kat awan mo trabaho na. Agbayad tulata. Ay, awan samot plano na nga agbayad. Sapay 3K, jay inutang na ken ka. Ay, alangan mo't alibre. Bayadan nan tulata Kaano ngay? Inton bayadan na Ay na, inteng, day tantumot laing mo nga agpautang. Maasi ka, kunam, ang amdi damot agbayad. Utang day jay, inteng, saan alimos? Ay, unay kan ba nang? Urayam ka ding agbayad da. Manipod ita, saan kan nga agpautang? Imbes nga adda urnong mo, awanan ta ipapautang mo matan. Ay, imbag ko no agbayad da. Angam, saan mag? Ulitim ti ibagbagam. Kung nakmatkan ka, urayam lang, ta agbayad dan tulata. Tatabataw, kaya't mo ka di ti matangdanan. Ay, depende ay iti sweldaw. Tangdanan ka kuma, taga-biyunem ti likodan ti balay ka. Tamulak man iti natang. Masadutak. Napaya masadot ka, katawan mo trabaho. Masadutak nga rod ngagtrabaho. Naa. Kasano ngayon ti biyagyaw, no masadot ka mat ngagtrabaho. Ay awanan bibiyang mau. Sapay at na utang mo kini Uncle Kaw. Kasano ngayon mabayadam, no sadot ka mat ngagtrabaho. Ay kitagbayad ak tulata Kanon tungay. Ay awanan bibiyang mau no kanaw. Makamu ka. Ikang kalangarodan iti trabaho. Isupay ti matgadam, ngam di mo kit din kaya. Uncle, nagbayad ako ni ti utang kaw. I-paid mo ni Jilistaam. Naipid kun. Dagiti ngay pada ka nakautang. Nagbayad na ka din. Una. Ni paribadong langan, ti saan pa nagbayad? Awan lat amok ang makabayad dahi di Uncle. Ngamin, sadut mait. Tangdanak ko mga gabiyawn, ngam di nakit din kayat. Ay, ang mga no ada trabaho na. Awan, Uncle. Nakailadlatan itindayo ni di parangan da. Ay, barang agbayad tumit lang iti utang na. Sapay kuma, Uncle. Awanan kanon tabadong. Awanan isa ang ta. Kasano itan? Mangremedyo kamot na. Sika at agremidyo. Tawan amok apagutangak. Ikaw mutang kani parenteng. Sigurado apautangan na ka dayjay. Tama na nga asi dayjay. Sikan Sikan Alain kan. Kit ilayon mo ngay gatang itabastuta. Ay, sige. Padasag ti mapan. Bareng pautangan da. Anya, umutang ka, Marituyang? Wen kuma. Iso nga ibagaman kin ni kapitan na kayat ko akasarita, Maray. Ay, awan ni Inteng. Adda, Maray. Nangag ko itay ti busis na. Ay na, saan nakaapautangan, Mare? Jack, itulo. Nay, apay ngay, Maray. Apay, mano ko mati utangam? Uray 3K kuma. Nagturad ti rusok mo nga umutang manan iti 3K. Idinto, ta saan kayo pa'y anagbayad iti 3,000 nga utang yaw? Mabalin ka day ani kapitan ti kasaritak, Maray. Uray pa'y kasaritam ni Inteng. Tadyak itulok, apautangan na ka. Naimbag na nasabat ka dito'y dalan, pare. Apay aya.
Pautangan na kumamanan pare. Agbisin kami kinituyang ka. Kasano adi ka agbisin, di ka matmanggod. Awan nga rog mo't panggitan pare. Ikan na ka ni kwarog iti trabaho, ngam di mo kayat. Ay, kwa pare. Ay, lading itak. Saan ka pautangan? Ha? Agbayad ka pa iti utang mo. Awan na talaga tuyang. Di nagpautangan ni pare Inteng. Sapay awanan bagasta. Ay, mabisinak pa yan. Uray siya. Mabisinak mutun. Kita niya nga iti kanan ta. Intan tebaan tay sa batikaruba. Uray tawan da. Saan mo't analoom? Urayan Importantay adda kanin ta. Ay, masapol amang gudtan. Tanay, talaga nga agbisintan. Wan ba daw? Masadutak to mga minamanggay. Aggagitan ba daw? Tanay agbisintan. Kenas ken abayadam jay na utang mo at 3K kin ni kapitan. Ay, sapay ko nakadya bayadan. Inutom latan abayadan. Ay, una, tuyek. Kat aggagitan ba daw? Tapno saan ta nga agbisay? Angkal, nagadumot ang dagiti natang dito'y lamisan yaw. At dapat nagduduma prutas. Ay, inted man dagita may nagbayad iti utang na. Kaya adapay nang ted iti nitib amanaw. Ha? Adapay pato. Wow! Nagsayatayin. Di adan to ilako yaw. Paadwak pa sakbay nga ilakaw. Ay, wun gayam. Mga laka iti pangramanam kadagita anatengken prutas. Uy, Sana balita do. Ang mga numadadaal da, ta di mi kabailan nga ibusahan. sige angkal. Agyaman nak. At damat gaya mo sirbi ti kinalaing mo at tumulong angkal. Muna! Tumulong tayaw. Basta at dalaki di maitulong tayaw. Husto ka, kapitan. Tumulong ka? Nulakat ka ba ilam ti tumulong? Ket da kayumat na natuyang ken tatabadong. Agkagat kayo. Tapno adalata. Taraon nyo. Ngem sakpay na, kaya't may mga nakablaawan ni Madam Rodora de la Peña, dita Ordaneta City. Ken kada kayo aminen apo, anaayat adumdumngag kadagiti drama ni. Ala sige, ditan tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Inteng. Insurat ken iti direksyon ni Verti Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joker Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman ko na iting kay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inteng. Kas kayo lang abuti titibay-bay angkal. Ay nalabos mo day ta panangiladawan mo da tao. Pudnumot nga minangkal. Kaslamat ang lobo day tabuksit yaw. Ay Wuston, tila madildilaw mo. Ati uyo pa yan ti masikog nga babae. Sak man ang tinakita makantsawanan. Ay, mas butsyog kayo nga may nangkal. Ay asus, anya kumangay ti bibiyang mo. Hey, awan matkit niya. Nga butsyog kayo nga talaga. Ay, di kamadlan na iruwaman iti kasjay nga ugali ni Kwarog. Ay masurunak, kumanantsaw iti pada na ataw. Win nga rod, tila kan-kantsawan na no kumaro. Ure kumamit no oras ti panagkakantsaw, ta isaw. Ay kat, ibagam kan kwa na day ta Lablabsen na matente kumantsaw da dya kwaraw. Nga rod Sapay pasarunuan na iti nakapigpig sa akatawan na. naimbag no kanayon akas jay amaaw-awatan da ni Kwarog. Madandanagan no maminsan, taaglablabas no agkantsaw. Agyaman ak, tanda ka dito, Ikwarag. Nay, sikamat gayam day tatataba Agawid ako may kabildatan, Ikwarag. Manyat oras ay. Alas 3 pa lang iti malam.
Intakit di agmerinda. Ay, saan yung kwaraw? Jayak tulangan balay may, kanina na matuyan. Nagsapa kayo umat nga agawid ay, tataba daw. Ha? Di pa ila di manon tirabe ay, agawid kayaw. Anya. Imalaldawan pa ila ay. Mangrugi ka man na kumantyaw kwaraw ka. Sige itulod kayo nga agpaisaw. Tama nga no at da sumublat isay. Pandaram kayo din di tricycle mau, taintan. Magagara na kaon. Kita eman. Ituya ko na dumsa kwaraw. Ato iti pamasahe. Ang yaman na, tataba daw. Agyaman na magkwaraw. Sige tata. Tainak mamatag merinda di tatirasina ni kagawad ko na. Ay, wala. Kanya kay nga raw. Awan mo't asawa mamang to dito. Merindam ko ma. Mala, panawan kayo nga rudang. Ay na, piman kayo mait kagawad. Apay, kwarog. Kasla kayo nga min balawd nga gigan di talikod tirihas. At niya, Kasano pa ngay nga da makasirpat kada kayaw. No kanayon kayo matakasta. naa, takasla pa'y pagbaludan ti panagkitam dito tersinak. Katpudno mait. Rumwar kayo ngamin tamapan kayo matagpakita ken kumita. Ay, panawan nag dito yan. No awan ti gatangam, kwaraw. Manay na yunan mo ti kuret-ret na dahi tamuuging man kwaraw. Anya? Ngam di ka pa'y nakaaram iti balasang nga asawaan. Kasano, kaya agpatinggalang mat iti arem mata ako nada. Yang kalmay. Agpaisumuti ko na. Sartingan dak man nakangkansyawa na kasta. Masuro na kunay. Anya? No si kati kumantyaw, nalaing ka. Huwag nga ron, kumanatawa ka pa'y. Ngam no da kami mo ti kumantyaw king ka, masuron ka na dagas. Panawan kayo manlangay. Hey! Ningay angkel mo nga inteng, kwarog. Ayan na, Pinanawak ida kinitataba daw ngantay. anya. Damagak man. Anya ka diti kinayat yung kiniyang kalintay. Kwarog. Anya day ta klasit sa ludsod mo. Una, tasan mo tagwapo iti panagkita. Kaslanto pa'y butitay. Ha? Nagngisit pa yan day. Jak amo nugaputasan ngagdigdigaw sunan niya. Ay, nalabos mo't day ta kunam anag ngisit. Apay, uging nga rod. Pudnumot nga meng. Anya nga tatiga po na kinayat yaw. Ay, dinakman kadyawan iti kasta, kwarog. Ha? Kat no angkel mo ni inteng, ang kantsawan pa'y laeng. Yay! Di na magmumut ka nun ng timabanang. Itian niya. Nalipata mo. Kunam kanumit. Noon niya ti kinayat na kanyak. Oh, Ha? Ay, dayay. di ka unay na kantsaw. No si ka, naglaka ka mat amasuraw. Ay salbag. Ha? Punumit! Nalay ka nga kantsaw. Yung no si ka ti makantsawan ka, maasar ka adagos. Ampir! Panawan kayo mampay. Aw, kanya day tabay-baywan niya, tataba daw. Nay, sika magamday ta kwaraw. Umay ka, tagbayo ta iti mais. At dagayam alsong niya, tataba daw. Mayat Na, sa kagkatawa. Mantyaw ka man nga tan. Mayat tibay-baywan niyo, tataba daw. Ay, wala! Da ka man gayam dito eh. Apa pinanawan nak Ha? Ay, kuwang kain. Apa sinulot dak di tawi? Apa buy-buya ni paribadong agbaybayan. Eh, kuwang kain. Agim imagine kan sa makwarog. Pag tinulungan dak samot na nakantsawan di tawi. Kas lang kami na da pampanunutan kwaraw kay. Wan. Napanunot ko ang mayat gayam ti at dalsong na ko na. Wala. Iso asika. Ay, magala ka iti alsong mo ta pagbaywam. Ha? Unaw, ti ko na ni parenting kwaraw. Tapi anytime ka agbayo ka, oray na sipngat. Sabalin samot nga alsong ti bagbagayon, duwala kay. Na. Salbag kayo kitay. Kahit anya tayo rami dam Piteta. Inagaw mo matintalo kwaraw.
Tanay ka. Isinalbagin ako araw. Nay, aping ang aprusam tapatong mo ba daw? Binayo ni Kwaraw. Anya, Kankantsawan mi lang kini parinteng. Binayo na mo tayo. kunak tumag, amuyo lang aruden ang mapikpikaon, kantsawan nyo pa'y laang. Ay uray. Masapol asong batan ni Kwaraw. Tinaramid na kanya. Anya ti kunam, inteng? Binayo ni Kwarog, iti alaw, ti kutik ni Paribadong. Ha? Masapol ang mabagbagaan iti husto. Kat adda siguro basulyo No apay akas jay ti inaramid na, inteng. Imposible ma. Maditikas dyan nga ugali na. No kantsawan na masuraon. Day tantim alayo iti kakakantsaw, inteng. Isumag ngamin ti mangirog-rugi. Ay, tila aramiden nyo nga, may. Tulungan na kakagawad ko, anang. Mabuti nga kiti naramid ka, oh. Apay, adinang ram ni Kabadong. Na minsan lang, mate. Kauray namin saan o nasaktan di tao. Ako nga, main. Ay, ang mga idarum na ka. Ha? Ay, saan ko mamut, ha? Pagbabawi kita ni tinaramid ka. Tulungan da. Anya kumati maitulong ka. Kasaritam ni Tata ba daw? Ibaga madina kay dardaraw. Imay kanyak ni Kwaraw, kapitan. Nagpakpakase, nga ibagak ka no, tapno diyo idardaraw. Kalpasan ti naramid na. Kinapudno na, makonsensya ni Kwaraw, agbababawi iti inaramid na. No siya, kaya't ko bagbagaan ko man ni Kwarog. Ay, rumbang laang kapitan, tapno agnakam. Ngam ni Paribadong. Isuti jak amo. Sa bagay, saan kami magkidian na ospital? Maditirik na. Kabadang, Iso nga umayo na. Iti ko na ni parinteng. Masapol ang mabagbagaan. ewan iti kasta, di nan ululitan, di naramid na. Nalaing ako mantsaw. Saan na bagay, maray. Ha? Liklikan nan ti kumantsaw. Iti pada na tao. Nukas jay mo't laing. Wan nga rod kabadaw. Agsagana ka, Kwaraw. Ay, kagawad. Umay kami to ije balay mo, intun bigat matlaan. Ha? Kaya't nakakano akasarita, da kabadaw, kan angkel mo. Ay, Ay, di kagdana, tawan dakas nga aramidin dakan ka. Sige, kagawad. Nga lang araw, urayin na kaming to, intun bigat. Huwain, kagawad ko, anang. Masaysayatin, adi ka kumantsaw. No nalaka ka mo ilang agpong taot, Kwaraw. Tata ba daw? Balbaliwan ti kasta nga ugalay, Kwaraw. Ay, tata ba daw? Sana may bagay king katikasta. Kinapudno na. Nailawanak lang ng bayo iti kutit yaw. Maday tikas jay. No amom ti kumantsaw. Amom may ti makantsawan. Isurya talaga. Pagbababayak tinaramid ka. Mala, pakawanin ka, Kwaraw. Ngamsapay ko mat, adi mo ululitay. Talaga sana, yung tata ba daw? Nasayat, Kwaraw. Sakmat itatimang bagbagakan ka. Angkal. No kantsawan da ka, ay makibagay ka. Kwa. Naimbag da kami ka ni Paribadong, ti binayom iti alo. No sa baling ay jak lamong. Kwa ngamin. Ang mga no, inaramid da ka corn beef. Ha? Simple lang da ita. No di mo kaya ti makantsawan. Di ka mat agkantsaw. Kasjay lang da ita. Nawatam. Nawata ko ng kail. Pakawanan dak ko may tinaramid ka. Di kagdanak tawan kanyak da jayay. Nagyaman na kang kail. Ang pang-aasim ay di mo ulitin ti inaramid mo. Iti ore asin Talaga sana ng kail. Very good boy. Agpakada akmatan, Kwarog. Sapay ko mata, tantandaan nam ti imbaga da kabadong kan angkel mo. Wain kagawad ko anang. Kitagyaman akmat kada kayaw, tadda kayaw. Ayawan na nyaman na. Kita ta di kan tuman mailawanan. Wain kagawad.
Amang ano maulit tumanan iti sa balay. Sana, namiris ko itan, asaan gaya manasaya at titdan tinaramid kaw. Masapul gaya, masanak ngagkantsaw, no jak met amaw ti makantsawan. Ay na, kwarog! Liklikam ngaminan ti kumantsaw, no di mo kayat asikan tumat ti kantsawan da. Ala sigay! Detan, tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Benawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DCWT 540. Kenda ito'ing estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ata makatitilang ti katawa na ito. Huway, Mabalay, papirma gayam king kabaray. mabalin ba't? Umay ka nga ron din balay, taday papirma king kabaray. Ay, ijay ton barangay hall Ha? during office hours. Na, ay wala niya. Suray paray. Panunutin ba't nagsabat ta only. Ha? Jak agitugot iti bulpen kaw. Kun may sa, sumip ngatan. Sumip nga mga agpaison paray. Unay metenday dya apare ba dong? Apay, Inteng, Ay, ban nakanuki din. Amapan agpirma iji balay da. anya. Imbaga ko na nga isuti umay iji barangay hall. Ay, di mo lakat pinatgan. Masuro naktakatawa akatawa. Uray no saan mo't nakakat katawa. Ay, kastamot at talaga ni Pari Badong. Tunggal adda ibagana, adda karaman na a panagkatawa. Siya ka no, may timapan na barangay nga agpapirma. Nagkunang amin nga ijay dalan laeng. Mapan ka. Mapalak to, ninton madamdama to yan. Wen, tapno malpasen. Gusto ko man no isuti umay ditoy. Tapno aginom ka may kalpasan na. Ay, inkakidain. Tadi ka maladaw. When now, mangitugot aklangan iti basay nga inumin may. Ay, saanan ang masapul day tabadaw. Di kay bang itugtugot iti mainom ang makabartag, kabadong. Tasaan nga umininom di kapitan, iti makabartag. Ha? Aya. Nukasta during office hours. Di na kaya ti madisturbaw. Ay, kastagayan maray. Apay, di mo amo abawal dayta. Ay, amo ka, maray. Na, matlagayam. Ayan, ti papapirma am kanyak pare. Dahito yung pari na Na. Ay, butoy nga ro dahil ta pirma akon. Dahito yung pari na dahito. Nalpasan. Napirma din. Nagpaspasan. Nagyaman ng pari ha. Stop it. Dahil tala katawa ti amom. Pari tay, mapanak pa iti siyar. Apay, masapul pa lang nga ibagam kanyak amapan ka JCR. Ayun kan! Kunak mano awan ti pasadam ita. Awan na talaga, nga madamapan ko ala ni Jay Ilay. Makilugan na mambasay. Ta dumagasak man ijay ayan da kagawan. Sige ang gail, kamay ka nga ro tayo. Hello kagawan. Kastamot kan ka, kapitan.
Di mo't ni marito yung ti Presidente Women's. Wan, apay aya? Ibagak ko mga agpanunot na pa iti da dumapagkwartaan da. Anya? Malaksid iti livelihood. Ni pare pa dung mati sumungan. Aha! Si kagayam dayta paray. Si kamadan. Nagmayat ti porma mita paray. Natagkatawa ka. Ay, panawan ka man laangan. Oops! Ay na, Parinteng! Aguray ka! Ikatuman nga minday tanga istilom si kabadong. Anya? Liklik-kanda kapitan gapoy ti dayta. Anya ti estilo kaya, tuyan. Ah! Dayta pa nagkatkatawam Mas daawak nga men, apayakas ta ti pa nagkatawam. Tila madmadlaw mo mit tuyan. Amin laki, di ngay balikas mo. At pasurot na katawa. Di da pa'y kayat, kanaragsakak akasarsarita. Ah! Adulamay. Hello, kagawad. Kwarog, apay? Nadung parti mamaniho ka tricycle ka, oh. Adda kita dito ospital. Ha? Ay, Kurt, kumusta ka nga rudan? Ay, gas-gas lang, mitkit di ati nasa grab ka, oh. Ngam, masapol ka, no, ang agpa-x-rayak pa, eh. Ay, ikasta ka, day. Jak makarundayin ton rabe, ay. Mabalin ka di, ada kayo laingan na women's. Sumublat kayo kada kamay. Sige, takasaritak ni Marito yung presidente ti Women's. Agyaman na, kagawad ko anang. Ay na, napasubo tayo manggaya man nga agrunda ita arabe ay marikwanang. Day tamot nga, binti may sa trabaho tayo, Maray. Titumulong. Tulungan tayo dagiti barangay tanod nga agrunda sagpaminsan maray. Adda kanukat, dagiti agtutubo, amarabrabyan nga agsilsilpon pay. Manain, sa dinaw, Ay, Kurt, ijay ayan ti signalan, Ijay turaw, Maray. anya. Banyos paray! Ba't nyo sa katawa? Anya dayta? No kasta, di pa imawag ni Kwarong King ka paray. Apay aya. Imawag kini Marikwanang. Ada ka no iji ospital. Sa katawa. Ay, inruam mo dayta nga ugalay. Nga oray bad news kan good news ka kumanatawa ka. Kasa daw, nadong para ka no ti tricycle na iji ilay. Isuan na baliktad. Gas-gas ka no lang. Mati nasagrap na. Nga masapol ang maiksiripay ka daw. Kaslasan seryoso ti ibagbagam ta katawa am amin. Ha? No seryoso abanag. Di ka agkat katawa. Kaslasan na nakapapapati ti ibagbagam ta katawa am amin. Nya? Kasano ti resulta ti X-ray? Masayat mo tanggail. Awan tinatukula-tulang ka, oh. Makapadanag tinapasamakan ka. Agawid tanang gail. Una. Agyaman at tayo may ka dito ospital. Apay mabalin ay asaan. Di nakmangamin inawagan dagaos. Kunak ano busy kayo? Kan may sa kabailak pa'y matibagay. Ay, nakarwargaya man ni Kwarog iti ospital, inteng. Ewan ba nang? Ay, kasano nga iti tricycle na ako nadaan na baliktad. Patarimaan ka no dyan nakadungpar. Ken oray ti agas ni Kwarog. Ay, isuda ti makaammo nga agbayad. Kasta ka de? Kasta nga raud. Ay, kat nasaya at matngarod no kasta. Inteng. Ewan, nagsaritaan dan dayta. Inornos dan ti amin. Naimbagan gaya man tigasgas ni Kwarog ba daw? Aya. Malagip ko laki ni Parinteng kapuking Kwarog. Apay ngamin aya. Nakaungit kidi kanya ka. Basol ko magkidi Anya. Pudno agkat katawa. Saan natin napasamak tikat katawa? Nalabos mo ngamin ti panagkatkatawam. Ay nanay lawan ko lang nga raud. Inton maminsan.
kisayam ti kasta pa nagkatkatawam si kabadong. Mairitaki di kanyak ni parinting ah. Kumusta kan Kwarab? Ay, mayata yung tatabadaw. Nabigla, mga din namak tinapasamak king ka Kwarab. Kung nakangarod no kanibusan nakidain, naimbot na sampay. Ore lang nabaliktad ka ro di tricycle mau. Pudno dahi tatabadaw. Isu abili bakman, tasaan ka na puruan Kwarab. Anday ka, anday, sa... Day, apa yan ba daw? Anday ka. Nakapanimit ka mag. Talaga nagsakit to yan. Nagsakit na ito yung ngipin ka, anday, Ay, saus. Di pa ikat saan kan ang makakatawan no kasta. Ay, agtala ka mamito yan. Anay, nagsakit lang aro din kasta pala tibag bagamait. Ay kat mapan mo ipabag-utin at ang ipon mo. Anya, ay kabailan to yan. Ay nabadong, ingka ipacheck upin numabalinin abag-utin da. Ay na, kapilitan na kasta. Hala, iso nga raw, tiaramiday. Ingat ko na. Nasakit tingipan mo, pare ba daw? Uwan nga raw, paray. Iso agumata ka kiti agas man. Anya? Nasakit tingipan niya o tatabadaw? Uwan ko na lang aruday. Nagdagulit kayo laki din. Jesus, nasayat mo, tapno. Saan ka ako manatawa? Huwag nga rin tatabadaw. Ay, agsardan kayo manadwa dita. Mamuyo lang aro din agsaksakit tingipan ko. Katawa kayo pala nga katawa man. Talaga dya kurso na dati ugali da dya pare badong. Nagkatawa talang ang perminti surun na. Di nala pampanunutan. Ngano iso tiyag katawa? Wagas. Huwag nga rin na. Diyak bapagan. Ano nga ron tikaskan ko na? Nagkaroon samot ngamin ti sakit tingipan na. Iswa na uyaw. Napadasak ti nagsakit tingipan na iday. Talaga nasakit ang kal. Ay, grabe Kapay nga agpaiso adyak na lagip day ta itay. Kumusta gaya man ni Tata Badaong nanatuyang? Mayat mo taon, makapanganon iti hustaw. Masuron kit di Idi nagkatawa kami kanyang kalintay. Oray siya. Kaguranak ni Badong no agkatawa Ha? Iso apautangan nakman ki di kwaraw. Usaran ni Badong tamapan na paikat tinasakit ang ipon na. Tapno makakatawa man. Anya? Kumusta tingipon mo Badong? Naikatan? Wine, ay na, agyaman na kitintin mo Kwarta ni Kwarog dayjay. Inutang ko. Concern ngamin kan ka. Anya, Sana kasken ka ide. Iso na aksidente takat katawaam ka no. Katawa akas laawan concern mo kan kwana. ay, jakman amo da dyan ngay, naramid ka. Ikatem ngaminan day tamanirisem mo akatawa. Tuyang, Day tati amok apakasurunan ni kapitan kan ka. Gaputa uray seryoso abanag ti saritaan niya. Katawa. Iso nga agyaman ka pare. Ta nagsakit day tangipon mo. paray. Iti kasta. Ket maamiris mo analabos ti panagkatkatawam. Ay, Nulabsan ti agsao kas kala aggagatel. sigamot paray. Saan mo't nalabos kamay. Ay sorry Hanggang grabe ka mga katawa. Oray serious abanag katawaam. Ay, pakawanan na kumaparay. Taon na ilaw anak mo nga Mala, pakawanan ka. Iso nga bagbagaan ka itaan. Iton mabinsan paray. Panunutin pa nga umuna nurumbang akatawaam dagiti ibagbagam mo no saan? Ta mga no ada mapasaktam tirik na. Ay, uwan paray. Saan na maulay? Ay na, tatabadong. Baliwam ti manirisan mo. Tapakaisarsarakam day ta. Ala sigay.
Ditan, tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, di MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay.